Wala may customer. Wala ko'y mailad. Unsa ka na, no? Anak ako, no? Ay, may buntag siya mo diha, no? Mayong buntag. Magpatagna ka? Kabalo lagi ka, no? Tagna malagi ko. Lingkod, lingkod, lingkod. Sige, no? Sige, lingkod, lingkod. So karon, unsa may imong ipatagna dahil sa kuwa daw? Yung ka mananagnak ka. Baka katagan di ay. Grabe mo ka dong. Nangutanan ako dong. Bilang palad eh. Pinapalag ko. Bago na ko tagnaon dong. Orasyonan sa tekadaan dong. Bunalan sa nako imuhang ulo. Kay para mahibalaan ako kung unsay naa sa imuhang utok. Unsa man, no? Magic, tinawag na. Ay, magbuot naman yun noon ka sa manalagna. Tinood ni. Bebe. Tinawag din mo piyong ko? Oh, piyong. Piyong lang tahan eh. Sige ha. Kandilang ito. Okay. Okay dong, diri na ta. Grabe ba ning kamuto dong, berti mang hugawa. Akong tagnaon dong. Hambi mong kamot. Ano eh? Kabalo na ko dong. Unsa man na? Tagay sa pintadaan. Gikan pa gani ko sa bukid. Oh, Si Pinta. Dara, oh! bayad jud kadaan. Kay dili man ako ni matagnaan kung dili ka mo bayad. Mao ba di ay? Sige. Kwarta na po. Okay. Ang akong nakita dong. Hala. Nindot kayo dong. Unsa man na? Makakita kang trabaho. Tinawag ba gidi ay na? Sige pa na, sige, tanawa pa na, daghan pa na. Kano sa ampun na? Gusto ka makabalo kanos Oo. Tagay sa 50 diha. 50 na pud gol. Grabe na. Uy. Dara, oh. Kana jud. Kay di gyud ako ni matagnaan kung wa kay bayad. Kay bayad. Mao ba di ay? Sige. Akong natagnaan dong. Sige. Asa man na nung? Sige na nung. Ugma dong. Ugma makakita nakagtrabaho. Tinood yun? Oh, Grabe. Asa nang pinadapit nung? sige, akong tagnaon. Sige daw. Sige na po, sige daw. 50 na po di ay. 50 po nung. Grabe na po na nung. Uy. Sugo na biya sa papaan eh. Di ara, oh. Anak man na bayad jud ka kay aron akong matagnaan. Kaya di ka mo bayad di man ko katagna. Sige, sige. Ako na natagnaan dong. Asa po nadapit nung? Sa Davao dong, sa Davao. Davao? Oh, sa Davao. Tinood yun? Oh, Hatay no. Sige, sige. Sige pa daw nung. Asa? Pila pisil na nung ana? pagkanindot dong. Ano man? Sige na. Pila man? 500 imong sildo dong. Grabe. 500. Tinood yun? 500. Tinood yun ba na? Oh, 500 ang imong simana. Binuang! Maulin ako eh! Maman ako nakita dong. Asa man ito kung bayad sa imo diha? Iulit to! Tinood na dong na eh! Asa man ito kung mga tag-50 diha? Imo man yung bayad. Ako ana ni. At kung papa ni ron. Tinood man to dong. Na, bahala ka na dong eh! Alisa dong. Balik diri wala pa tanaw man dong. Paita gamay pa kay niya akong nakwarta. Dong! Dong! Tugaan ka papa dong do! Adilak ng papa! Patay! Patay! Sumbong kasi papa. Saan mo gisugod ako sa mga? Gisugo?
Ano man? Ang isda, ang itlog, ang kape. Ano man? Ipatag na man ako, good pa na. Naurot man dito sa manalagnat tong kan ba eh. Wala tayo kape ron. Nak, ang swerte sa tao, wala sa kamot sa ubang tao. Naa sa imong galingong pagpaningkamot, uban sa grasya sa Ginoo. Kamot na. Sorry kay pa, sorry din kayo. Nawa na tayo pangapian eh. Sorry kay pa, sorry kayo. Huwag nak. Sunod. Wala tayo Di ako, pangapian. di ako sunod yun.